Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 7 hangtod sa 8. Ang giingon dinhi: karon unsa may atong masulti nga ang balaod sala dili gayod. Apan kung dili pinaagi sa balaod, wala unta nako masayri ang sala. Tungod kay wala unta nako masayri kung unsa ang pagpangaghop, kung wala nag-ingon ang balaod nga ayaw pangaghop. Apan ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, nagmugna sa akong kinasuluran sa tanang mga matang sa pagpangaghop. Tungod kay bulag sa balaod ang sala patay. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Atong nakita mga kaigsuunan ni adtong miaging simana nga gialkontrahan ni Pablo ang suhestyon nga posible nga misantop sa hunahuna sa mga tawo nga siya kuno nagtudlo nga ang balaod sala. Sala ba ang balaod? Well, gialkontrahan ni Pablo kana nga suggestion ug kinahanglan nga iyang linawon ang giingon sa verse 5 nga tungod kay samtang nagkinabuhi kita kaniadto diha sa unod, ang atong makasasalang mga tinguha nga gipukaw sa balaod, nagpanglihok sa mga bahin sa atong lawas aron mamunga alang sa kamatayon. So unsa may but ipasabot niining ang balaod mao ang mipukaw sa makasasalang tinguha sa atong kinasuluran. Mao kini ang tubagon sa atong pagmalandong niining taknaa. Ang argumento ni Pablo sumala sa atong nadunggan ni adtong miaging simana nga ang balaod dili gayud makahinlo kang bisan kinsa. Walay tawo nga maluwas gikan sa gahom sa sala pinaagi lamang sa balaod. Ug sama ra nga walay tawo nga pagaisipon nga hingpit atubangan sa Ginoo pinaagi sa balaod, wala usay tawo nga mahinluan atubangan sa Ginoo pinaagi sa balaod. So kinahanglan nga masayra nato ug masabta nato nga kung kita mahimong hinlo atubangan sa Ginoo, kinahanglan nga maluwas kita gikan sa karaan nato nga relasyon sa balaod. Ang kaluwasan gikan niadto nga karaan nga relasyon sa balaod mahinungdanon kaayo alang sa atong paghinlo. Ang pangutana niini mga kaigsunan, unsa man ang daan natong relasyon sa balaod? Mao kadto ang relasyon nga naghunahuna nga ang balaod mao ang makaluwas kanato. Nga ang pagsunod sa balaod pinaagi sa atong pagpaningkamot mao ang makaluwas kanato gikan sa walay katapusang silot sa sala didto sa impyerno. Mao kadto ang atong unang relasyon or karaang relasyon sa balaod. Karon nga nahimo na kitang magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, dili na ingunana ang atong relasyon sa balaod. Now, sa verse 7, ang gipasabot ni Apostle Paul, nga wala unta niya masabti ang sala, wala unta niya mailhi ang sala in general, kung dili pinaagi sa balaod. And then particular, doon na siya gihatag nga example nga wala unta niya masayri ang pagpangaghop kung dili pinaagi sa balaod. Ang buot pasabot ni ining pagpangaghop, kining kasina, kining kaulag, kining tinguha sa kasing-kasing nga sala at tubangan sa Ginoo. Ang pagpangaghop mga kaigsuunan, sala ka na, sama ra sa aktual nga kasalanan. Ang pagtinguha sa asawa nga dili nimo asawa,
Equivalent ka na sa pagpanapaw. Ang pagpanunglo sa imong kasing-kasing batok sa imong isigkatawo, panghimaraot, pamalikas, kaaligot-got, equivalent ka na sa sala sa pagpatay. So ang buot ipasabot ni Pablo, mga kaigsuunan, ang balaod mao ang naghatag kaniya og kahibalo mahitungod sa sala. Ang balaod mao ang nagpahigmata kaniya. Ug ang nagpahigmata dili kana dautan, mga kaigsuunan. Ang sala mao ang dautan, dili ang balaod. So far so good. But what about this one? Unsa may buot ipasabot ni ining giingon ni Pablo sa verse 5 nga ang atong makasasalang mga tinguha nga gipukaw sa balaod nagpanglihok sa mga bahin sa atong lawas aron mamunga alang sa kamatayon. Wala pa kini gitubag ni Pablo. Well, ang atong teksto karon sa verse 8 maong naghatag og katubagan niini. Nganuman nga ang balaod, mga kaigsuunan, adunay epekto nga mupukaw sa sala ug kaulag sa mga miyembro sa atong lawas. Ang tubag, mga kaigsuunan, gumikan kini sa kinaiyahan ug karakter sa sala nga anaa na sa atong kinasuluran. Ang problema wala sa balaod. Ang problema anaa sa sala nga anaa na sa atong kinasuluran. Well, unsa man kini, mga kaigsuunan, mo kini gipalapad ni Apostle Paul. Ang giingon niya sa verse 8, apan ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, nagmugna sa akong kinasuluran ug tanang matang sa pagpangaghop. Mao kini atong pamalandungan niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Atong sabton ang importante nga mga pulo nga gigamit ni Pablo niini nga bersikulo. Una, ang giingon ni Pablo, apan ang sala. Well, unsa man ang sala nga iyang gihisgutan niini, dili pipila lamang kasala nga atong nabuhat, kundi ang sala ang prinsipyo o gahom nga nagpuyo sa atong kinasuluran, human nga ang tawo nahulog sa kasalanan pinaagi kang Adan. Ang gihisgutan ni Pablo dinhi mao ang prinsipyo sa sala nga nagkontrolar sa kinasuluran sa usa ka tawo. Ikaduha, apan ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod. Unsa may but ipasabot niini, mga kaigsunan, kay gigamit pud ni Pablo og utro sa verse 11. Ang giingon sa verse 11, tungod kay ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, miilad kanako og pinaagi niini, mipatay kanako. Ang original nga meaning sa pinulungang Griego kining giingon nga midakop ang sala og kahigayunan, nakahunat kuno ang sala. Nakahunat, mura ba og kanini ang mudagan na ang usa ka tawo, muhunat usa, ay ha siya musutoy og dagan. Ang buot ipasabot niini, gihimo sa sala nga diving board ang balaod or hunatanan aron magmugna og daghan pang mga sala sa atong kinabuhi, aron magmugna og tanang matang sa sala sa atong kinabuhi. Ang illustration niini, mga kaigsunan, kining agwa oksihinada. Ang agwa oksihinada wala may problema, limpyo, hinlo ang agwa oksihinada. Pero ipatulo ka na sa samad, mga kaigsunan. Ang samad, doon na kagaw ka na, doon na mga bakterya sa samad. Ang agwa oksihinada nga walay problema, kung imo ka nang ipatulo sa samad, ang samad mubula-bula, mo-react sa agwa oksihinada. Makigkontra, mga kaigsunan, makigsangka, makigbisog. Ingon ni ana ang balaod. Ang balaod, mga kaigsuunan, walay problema, hinlo, limpyo, pero kung ipatulo ang balaod sa sala nga anaa na sa atong kinasuluran, ang sala mo react, ang sala magpanghunat, ang sala mag-istratehiya aron iyang kontrahon ang balaod sa Dios. So unsay nahitabo sa kasinatian ni Pablo? Ang sala iyang panghunatan ang sugo mahitungod sa pagpangaghop nga ginadili o gigamit sa sala kini nga sugo aron mahimong basihan or standard sa iyang pag-alkontra niini. Mura ba og nakita sa sala nga ang kabug-aton sa balaod 50 kilos, ang sala mumugna pa og daghang pangsala nga 70 kilos iyang pasubrahan, iyag yung alkontrahon aron mapildi ang balaod. So gigamit sa sala ang balaod ingon nga basihan, sukdanan sa iyang pagpakigbisog batok niini.
Ug kung makita sa sala ang kabug-aton sa sugo sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo, maningkamot ang sala ug mugna ug tanang matang sa sala sa kinasuluran pa, aron mapildi ang balaod sa Ginoo. Tanang matang sa sala, tanang matang sa kaulag, tanang matang sa daotang tinguha. Buot pasabot niini mga kaigsunan, aduna gayoy gahom ang sala aron makigbisog batok sa balaod sa Ginoo. For example, Genesis chapter 6 verse 5. Ang giingon dinhi, nakita sa Dios nga ang pagkadautan sa tawo dako na kaayo sa kalibutan, ug nga ang matag tinguha sa mga panghunahuna sa iyang kasing-kasing dautan lamang gayud kanunay. So mao kini ang problema sa tanang mga tawo. Sa wala pagani ni lunop ang kalibutan sa kapanahunan ni Noe. After the flood, Genesis chapter 8 verse 21, ang giingon dinhi, gisimhot sa Ginoo ang makapahupay nga alimyon ug miingon ang Ginoo sa iyang kaugalingon, dili ko nagayod tungluhon pag-usab ang yuta gumikan sa tawo, tungod kay ang tumong sa kasing-kasing sa tawo dautan gikan sa iyang pagkabata, ug dili ko nagayod gunubon pag-usab ang matag buhi nga butang sama sa akong nabuhat. So nakita ninyo kini mga kaigsuunan, ang tinguha daw sa tawo dautan lamang gayod sukad pa sa iyang pagkabata. Ang imagination sa iyang kasing-kasing dautan sukad pa sa iyang pagkabata. Gikontrolar siya sa dautan nga tinguha, dautan, hugaw ug dili takos nga mga pangandoy sa iyang kasing-kasing. So the language of our passage says nga gigamit kuno sa sala ang balaod, ingon nga standard, ingon nga sukdanan sa iyang pagpakigbisog batok niini. Ug sa dihang nasabtan sa sala ang kabug-aton sa balaod sa Ginoo, naningkamot ang sala ug mugna ug tanang matang sa dautan nga tinguha sa atong kinasuluran. Kinahanglang dili nato ipakagamay kining giingon ni Pablo nga tanang matang sa pagkadautan. It means tanang matang nga mahunahunaan sa tawo, posible nga mahunahunaan sa tawo, iya gayod nga buhaton sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing ug sa iyang buhat. Mo kini ang pagtulunan ni Pablo niini nga bersikulo. Gigamit sa sala ang balaod, ingon nga sukdanan sa iyang pagpakigbisog batok niini. Ang balaod nga misukmat kang Pablo nga adunay gahom, miresulta sa tanang matang sa kaulag nga gilarawan ni Pablo. Dili gumikan kay dautan ang balaod, kundili gumikan kay ang sala mao ang nakigkontra sa balaod. Mao kini ang general statement ni Pablo. So dunay gubat mga kaigsuunan, adunay contest, adunay sangka sa mga hinagiban. Kung nakita sa sala nga ang kabug-aton sa balaod usa ka gatos ka kilo, mumugna ang sala ug lain pang mga sala daotang tinguha nga equivalent sa 200 kilos aron mapildi niya ang balaod. Mao kana ang pasabot ni Pablo mga kaigsuunan. Ug mudangat na kita sa ikaduhang punto, atong sabton ang kinaiyahan ug karakter sa sala mga kaigsuunan. Una, tataw gayud kayong gitudlo ni Pablo nga ang sala kusgan. Adunay gahom sa paggamit sa balaod, ingon nga standard or sukdanan sa iyang pagpakigbisog batok niini. Ang sala gamhanan. Gamhanan gayud kayo sa nga tanan. It is something nga pwede niyang gamiton ang balaod, ingon nga hunatanan sa iyang pagpakigsangka batok niini. Adunay gahom ang sala nga tangtangon ang tanang mga bugat nga mga babag aron lamang makuha niya ang iyang tinguha. For example, Romans chapter 5 verse 21. Ang giingon dinhi, aron nga sa susamang paagi nga ang sala naghari diha sa kamatayon. Nakita ninyo mga kaigsuunan, ang sala adunay gahom nga muhari. Gamhanan ang sala nga makahari kini. Ug ang Romans chapter 6 verse 14, klaro kayong nagtudlo kanato nga ang mga dili magtotoo giharian, gidumalaan sa sala sa ilang kinabuhi. Ang sala adunay paghari ug pagbulutan sa tanang tawo nga wala pa diha kang Kristo. Ang sala mao ang makapaaghat sa mga tawo sa tibuok kalibutan, mga hari, mga presidente, mga senador, mga congressman. Ang sala makadumala niini nga mga tawhana
aron nga magubot ang kalibutan ug magubot ang usa ka nasod. Romans chapter 6 verse 16 and 17 ang giingon dinhi. Wala ba kamo masayod nga kung itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto kang bisan kinsa ingon nga masinugtanon nga mga ulipon kamo kaniya nga inyong gisunod. Masala man nga nagdangat ngadto sa kamatayon o pagsunod man nga nagdangat ngadto sa pagkamatarong. Apan salamat sa Dios nga kamo nga kaniadto mga ulipon sa sala nahimong masinugtanon gikan sa kasing-kasing sa sukdanan sa pagtulunan diin kamo gitugyan. So nakita nato nga ang sala adunay gahom nga miulipon kanato kaniadto ug ang sala padayon nga nagulipon sa tanan nga mga wala pa diha kang Kristo. Ikaduha, ang sala gamhanan sa pagkaagi nga pwedeng gamito niini ang balaod sa Ginoo aron matuman ang iyang gusto. Gihatag sa Ginoo ang iyang balaan nga balaod ngadto kang Moises, apan ang sala gigamit usab niya ang balaod sa Dios ingon nga sukdanan or basihan sa iyang pagpakigbisog aron matuman niya ang iyang tumong og katuyuan. So bisan pa ang balaan nga balaod sa Dios, wala makapugong sa aktibidades sa sala. Adunay kusog o gahom ang sala. Giunsa man paggamit sa sala ang balaod? Una, gigamit sa sala ang balaod pinaagi sa pagpukaw sa tanang mga miyembro sa atong lawas nga tinguhaon ang sala. Nga musupak sa balaod sa Ginoo. Gipakatawo kita niining kalibutan nga aduna nay rebelyoso nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga mual kontra gayod sa sugo sa Ginoo sa atong kinasuluran. For example, Romans chapter 8 verse 7 ang giingon dinhi. Tungod kay ang hunahuna nga nakasentro sa unod adunay kaaligot-got batok sa Dios. Tungod kay dili kini mopasakop sa balaod sa Dios ug dili gayod kini makahimo. So, mao kini ang kahimtang sa tanang mga tawo, gikontrolahan sa sala ug ang sala nga anaa sa kinasuluran sa tawo adunay kaaligot-got batok sa Dios ug mo kini hinungdan nga ang tawo mual kontra gayod sa pulong sa Ginoo. Kini nga rebuilding nga kasing-kasing nga anaa na gayod sa kinasuluran sa matag tawo mapukaw kung madunggan niini ang balaod sa Ginoo. Murabag no ka ba kagid nga daghang kagaw nga muriak dayon kung matuluan og agwa oksihenada. Ang kasing-kasing nga makasasala ang dautan nga kasing-kasing muriak dayon kung masukmatan, kung makadungog sa balaod sa Ginoo. Dili andam ang tawo nga muyukbo sa Dios. Ang gusto sa tawo mahimo siyang independent gikan sa Ginoo. Ug mao kini hinungdan nganong daghang mga tawo nga dili gayud motuo nga dunay Dios, gumikan kay ilang gidumtan ang panghunahuna nga sila muyukbo sa Dios, bisag sa Dios. Mao nga iyang gilimod nga adunay Dios. Mao kini ang kinaiyahan sa kining gitawag og lawlessness. Ang mga tawo sa atong panahon karon wala nagtuo nga kinahanglang silutan ang bisag kinsa. Lawlessness ang tawag ni ana. Sin is lawlessness in its essence. Ang sala mao ang pag-alkontra batok sa balaod sa Dios. Anything nga madunggan sa tawo nga bawal, muriak dayon ang tawo. Gusto niyang buhaton kini kung unsa ang gibawal, gusto niyang buhaton. Rebellion kana nga anaa na sa kinasuluran sa mga tawo ug walay exempted niini mga kaigsuunan. Unsa pa? Ang sala moabot ngari kanato nga adunay gahom. For example, adunay gahom nga mo tanom sa atong kasing-kasing hunahuna sa daotang tinguha nga muriak dayon ta inig kadungog nato sa balaod sa Ginoo moingon ta nga grabe ra kayo kana dili ko makasunod ni ana. Ug ang pamatuod niini mga kaigsunan ato na lang obserbahan ang atong mga anak. Sayon ra kayo sa atong mga anak nga mobalibad sa ilang mga ginikanan, nga musupak sa ilang mga ginikanan. Ug bisan pag kita mga kaigsunan ingon ana man pud ta. Kung dunay traffic rule nga 60 kilometers per hour lamang ang maximum, ang tawo gusto gayud nga pasubrahan, gustong mahimong 70 kilometers per hour. Bisan pa og yellow na ang traffic light, hala, musungasong gihapon ang driver og padagan, kay gusto gayud nga manlimbong og sa atong buhis. Daghan kaayong mga tawo nga manlimbong sa pag-file sa ilang mga buhis.
ug mo kini hinungdan nganong daghang mga miyembro pod sa church nga mual kontra sa ilang pastor, mual kontra sa awtoridad sa pastor, gumikan kay aduna gayoy instinct sa kinasuluran sa matag usa ka tawo nga dili mo pailalom sa awtoridad nga gihatag or gibutang sa Ginoo ngadto kanila. Kung moingon ang Dios nga buhata kini, ang reaksyon sa kasing-kasing sa tawo, dili nako kini buhaton. Kung moingon ang Ginoo nga ayaw kinig buhata, naturally, ang reaksyon sa kasing-kasing sa tawo mo rebelde. Kung atong balikan ang nahitabo dito sa tanaman sa Eden, mga kaigsunan, daghan kayong mga prutas nga gihatag sa Ginoo kang Adan ug kang Eve, nga pwede nilang kaunon. Apan ang Dios iyang gibawal ang usa ka punuan nga dili pwedeng kaunon. Sa kadaghan sa mga punuan nga pwede nilang kaunon, wala man nila tinguha kadto. Ilag yun nga gitinguha kung unsa ang gibawal sa Ginoo. Ilang gibaliwala ang uban nga mga punuan nga adunay bunga sa tanaman, mga kaigsunan, nga kung hunahunaon pulos lami kayo kadtong kanon. Ila gayod nga gikagalhan kung unsa ang gibawal sa Ginoo. Ingon ana kagamhanan ang sala, mga kaigsuunan. Adunay gahom ang sala sa pagpukaw sa kinasuluran sa tawo nga motinguha nga alkontrahon ang balaod sa Dios. Mao kini hinungdan nganong daghang mga tawo nga nagdumili sa pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang tawo rebelde. Gusto gayod siya nga siya ang bida sa iyang kaluwasan. Gusto gayod siya nga sa iyang kaugalingon siya musalig alang sa iyang kaluwasan. Pero ang Biblia klaro kayong nag-ingon nga ikaw makasasala, dautan ikaw ang imong pagkamatarong hugaw nga panapton at tubangan sa Ginoo, pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo. Pero ang mga tawo dili gayod mobuhat niini gumikan kay anaa sa kinasuluran nila ang attitude nga rebelde, galumlom ang sala sa kasing-kasing ug hunahuna sa tanang mga katawhan. Ang atong kasing-kasing makasasala, mga kaigsunan, ug ang gibuhat sa balaod mao ang pagpukaw sa sala nga galumlom na sa atong kasing-kasing. Moingon ang Ginoo nga buhata kini, ang sala moingon nga dili ko. Moingon ang balaod nga ayaw kinig buhata, ang tubag sa sala buhaton nako kini. Next, gigamit usab sa sala ang sugo sa Ginoo, ingon nga basihan sa iyang pag-alkontra niini, ug mao'y hinungdan nga ang sala mag-double time sa pagmugna og tanang daotang tinguha sa atong kasing-kasing ug hunahuna. So ang sala mao ang naghatag og idea sa atong hunahuna nga mubuhat og dautan. Wala unta nato kini mahunahunai sa una, apan gumikan kay nadungga nato ang balaod sa Ginoo, ang gibuhat sa sala, iya hinuong itanom sa atong hunahuna ug kasing-kasing nga supakon ang balaod sa Ginoo. Ang balaod sa pag-ingon niini nga buhata ang sugo sa Ginoo, ang sala mual kontra pinaagi sa pagtanom sa atong hunahuna nga supak ayaw og sunod sa balaod sa Ginoo. And the moment nga atong mabasahan sa pulong sa Ginoo or madunggan gikan sa wali kung unsa ang gibawal sa Ginoo, gidili sa Ginoo, ang sala mual kontra dayon. Magbutang og tinguha sa atong kasing-kasing nga ato kining buhaton, ato kining buhaton. Ingon niini ang pagpanglihok sa sala, Titus chapter 1 verse 15. Ang giingon dinhi, alang sa putli ang tanang mga butang putli, apan sa nahugawan ug dili matinuuhon, walay butang nga putli, apan ang ilang susamang mga hunahuna ug mga konsensya nahugawan. Ug gumikan kay ang sala galumlom na sa atong kinasuluran, mga kaigsunan, wala gayoy putli nga output sa atong kinabuhi bisan pagpila ka wali mahitungod sa balaod sa Ginoo ang atong madunggan. Ang reaksyon gayod sa atong kasing-kasing aduna gayoy kolor sa pagpakasala, mga kaigsunan. Ang hunahuna ug ang konsensya nahugawan. Dili ang balaod mao ang hugaw. Dili ang balaod mao ang sala, putli ang balaod. Unsa may nahitabo, ang gamhanan nga butang nga galumlom sa atong kinasuluran nga gitawag og sala mao ang nagpanglihok nga pwedeng gamiton sa balaod ang sala aron sa pagpukaw ug pagmugna sa tanang dautan sa atong kinasuluran aron makigbisog batok sa balaod sa Dios. Ug ang hinungdan,
Imbis nga natudluan sa balaod sa Dios, misamot hinuon og kadautan, misamot hinuon og kagrabe. Mga kaigsuunan, kung dili gayud nato masabtan ang kinaiyahan sa sala, dili usab nato masabtan ang pagtulunan sa Biblia mahitungod sa kaluwasan. Ang kaluwasan nagabase kini sa atong tataw nga pagsabot mahitungod sa sala. Walay paglaom kung ang atong pagsabot mahitungod sa sala, dili tataw, mga kaigsuunan. Ug makita gyud nato nganong si Kristo ang anak sa Dios mianhi niining kalibutana. Makita nato nganong iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron masulbad ang problema sa sala. Gumikan kay ang sala gamhanan, mga kaigsuunan, miulipon sa tanang mga katawhan. Ang sala mao ang migapos sa kasing-kasing uhuna-huna sa mga tawo nga ang bugtong lamang paglaom aron makabaton kita og kaluwasan gikan sa sala mao ang pagluwas sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong. Walay paglaom sa kaluwasan bulag sa atong Ginoong Hesukristo. Ug makita nato nga kasagara sa mga problema sa kalibutan karon, ang hinungdan niini mao ang sipyat nga pagsabot mahitungod sa sala. Ikaduha, kung atong tanawon ang immediate context, mga kaigsuunan, as long as ang sala galumlum na sa kasing-kasing hunahuna sa tanang mga katawhan, ang balaod mao ang gihimo sa sala nga basihan sa matang sa iyang pagpakigbisog batok niini. Mao gani nga ang balaod gayod imposible nga pinaagi sa balaod mahinluan kita, malimpiyuhan kita. Kanang mga gi-promote karon sa Department of Education nga ang mga bata kuno hatagan og sex education, sex education. Unsa man ang mahimong resulta niini, mapukaw hinuon ang kaulag nga anaa na naglumlom sa kasing-kasing sa mga kabataan, instinct na, mga kaigsuunan. Sex education kuno aron mapugnan ang teenage pregnancy, aron mapugnan ang overpopulation. Epektibo ba? Gipukaw hinuon ni ana nga sex education ang kaulag nga galumlom na sa kasing-kasing sa atong mga kabatanunan. Mahatagan hinuon sila og idea nga mubuhat og dautan. Ang sagrado nga pakighilawas gitugutan lamang kana sa Dios sa konteksto sa kaminiyoon, mga kaigsuunan. Delikado kini nga liberal nga pagtulunan nga gipromote na karon sa mga eskwelahan, sa mga high school ug kolehiyo sa atong nasod, mga kaigsuunan. Kinahanglan nga makaamgo kita nga ang sala gamhanan, ang values education nga walay ebanghelyo. Wala ka na'y tinuod nga values, mga kaigsuunan. Gumikan kay wala ka na naghatag og gahom nga maalkontrahan ang sala. Ang bugtong lamang pamaagi nga masulbad ang problema sa sala mao ang pagwali sa ebanghelyo, putling ebanghelyo, mga kaigsuunan. Adunay mga preachers karon nga galikay-likay sa pagwali mahitungod sa balaod sa Dios ug mahitungod sa sala. Aduna gani liberal nga preacher nga dili gyud kuno siya ganahan sa kanta nga gi-compose ni Charles Wesley nga giuluhan og Jesus Lover of My Soul. Nga noon sa may naa niini nga kanta, kining giingon ni Charles Wesley, just and holy is thy name, I am all unrighteousness, vile and full of sin I am, thou art full of truth and grace. So dili gayud ganahan ang tawo nga ipahigmata kaniya ang iyang pagkadautan. Mao gani nga dili gayud komportable ang tawo nga iwali ang balaod, nga makadungog sa pagwali sa balaod sa Dios. Pero sumala sa atong nasabtan ni adtong miaging semana, kinahanglang iwali nato ang balaod sa Dios aron mahigmata ang mga katawhan nga sila dautan gayud kaayo. Nahailalom sila sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa ilang pagsupak sa balaod sa Ginoo. Pinaagi sa balaod mao ang pagkasayod mahitungod sa sala. Ang balaod ang mupahigmata sa mga katawhan mahitungod sa ilang problema sa sala. Yes, ang sala gamhanan, mga kaigsuunan. But the good news is mas gamhanan ang atong Ginoong Hesukristo. Iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios ug iyang giula ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo aron masulbad ang problema sa sala sa mga katawhan. Kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Well, giula ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo.
ug gibuhat niya kini alang sa mga makasasala niyang katawhan, aron si bisan kinsa nga motuog musalig kaniya nga adunay paghinulsol sa sala dili gayud malaglag kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Buhata kini karon dayon higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.